Mga balitang makapahimuot. Pasahero sa eroplano na maak og flight attendant. Katuhuan dili apan tinuod. Si katropang Raybox sa report. Usa ka flight sa Qantas gikan sa Melbourne padung sa Dallas ang napugos pag-divert makatropa human adunay disruptive nga pasahero sakay sa eroplano. Sa report, kining eroplano kuno mihunong sa puppet human maong lalaki giingong mipaak sa usa ka flight attendant. Ang pasahero gipugnan sa ubang sakay sa eroplano hangtod miabot ang mga otoridad sa landing. Pag-abot sa puppet makatropa gidakop kini sa lokal nga kapulisan ug gipahamtangan og no-fly ban sa tanang flights sa Qantas tungod sa iyang gihimo. Kuya otong nahirabis na maagman. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama, pag turbo mga higala, labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o niya manguhit pagin si misis magabi. Turbo, safe ni mga katropa. Tungod kay aprobado sa FDA, nga doon ay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos, sagli pa inyong labing-labing, pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusal Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.